sa among dula kay mag-question and answer me. Pero naka-shoes sila. Basta. Kinibayan ko sila ang among palitan og shoes. No? Pero sunod na to. Pero na ang among spaghetti. Napod ang among Matagak gani. Naman siya tayo. Show, matagak. Matagak! Ay, matagak! Unya, naapoy gitawag limonsito. Sa mga marong, mukha o sila limonsito. Sa mga makurek, syempre, spaghetti and apple juice. So, Ready na ba mo? Ready. Okay. Guyaman, luya. Ready na ba mo? Ready na. Magsumo na ta! Plus 14. 5, No! 4, 24. 3, Sa luas ka buhot. nakataon niya dyan. Nakataon niya, Jod. Oh. Okay, 6 plus 4. 5. Wala yung makaon. Pangatagpot. Ay, saluon man ito. Oh, anak. Diba si mga tulog. Ay, naon din. Nanay, minor. Nana. 5 times 5. 25. Yay! Very good. Spelling. Ayaw, pues kaya para makuha. Sige. Parang eskwela ba? Sige. Spell the word diamond. 5, 4, I-O-N-D. Ay, kulang. Kulang. Mali. Diamond Japon, no? Ay, Dili. Ay, diamond, no? Ay. Diamond, no? Go na. Diamond. D-I-E-M-O-N-D. Spell the word watch. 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 How many watch? Oh, watch nga rilo. H. Oh, W. A. It's A. H. Watch. W. Ay, hindi na anak. A. Sunod. A. A. Sa. Is. S. S. Sunod. H. H. Watch. Wash? Kuha na. Mali. Sure. Final answer. Ayaw magad. Mali. Final o dili. Hoy, upaw. Di na makaon niya. Kaya karong ka. Final answer. Mao na to. Otrohon pa nimo. Oto, anay! Mali ka, anay! Anoy, iyam. 5, A. C. H. C. H. kulang. Kulang. Tagaan ka na mo dyan. Kulang isa. Oh, isa. Uy, kapan 5 na ta, 5 seconds, ito ano? Bigang get siya. Ano? 4, 3, Ha? 2, W. Sige, kumpleto ha. H. Mali. S. H. Wash. Mali. Kulang. Spell the word Monday. Ha? Monday? 5, M-A. What? M-A-M-O-N-D. Ha! 5. E. N. 4. Monday. Mandem. Monday. E. Ano ba? 2. Final na. 1. Na. One up. Lay, naputo. Kabalo man siya nga nito. Lay, naputo. Spell the word straw. Ay, S-T-R-O-N-G. Straw. Ay. Straw. Dili straw. S-T-R-O. Final answer. Final answer. Marv. S-T-R-O yun. Final answer. Ano na ta? Ayaw, napod na pure. Oh. Mut lang. Spell the word Para magtaro glass. Ay, kanang glass nga sa amin. Glass. Oh, glass. Wala Sa amin ang glass. G. Nga baso.
G-L-A-S-S. Sa oras mo tamo. Sino ba sila? May pa sila naka-answer. Ako dun. Ulo. Feeling. Table. Table. T-E-B-E. Spell the word sleepers. Ayun. Atay ka. Sleeper. Sigapo na. Sigapo na. Kaya naman magkano ko dapat sa gamot mo. Ako yun. Ay, di ko. Ako na nga. Teacher, tao gali. Sud mga teacher. Spell the word basketball. Ako sa'yo. B-A-S-K-E-E-B-A-L-L. Massachusetts. Spell the word shoes. Ha? Shoes. Ay, sapatos? Ano po? Shoes? Unsay kanon ni Gansen? Ako, shoes! Spell the word Ayaw, kay kabalo nung siya to. Shoes. Lion. Shoes patay. Shoes ka. Is. Heart, lion Yung na basa ako, ko eh. lion. Spell the word mangoes. Mangoes. Anong mangga? M-A-N-G. Sito, mangoes. Oh, mangoes. M-A-N-G. Headed S. G-O-S. Mangoes. Final answer. Oh. Kulang. Final answer. Final. Final? Final na daw. Mali. Kulang. Kulang, okay. Langit, tama. Oh. Nanggigil pa siya. Lagi tama. Spell the word leaves. Nani? Hawa? Dili. Leaves nga Dahon. dahon. Mga dahon. Leaves. L-E-E-V-E. V-E. Leaves. Ano, balik na? Spell the word hairy. Hairy. Harry nga buhokon. Hairy nga buhokon. Hairy. H. H, no? Oh. H. Bye. R. R. Why then? Harry man na. Hairy mo na. Ay, wala na eh. Pwede din ako eh. Final na. Hairstyle. Ano style? E-I-R-S-T-I-L. Ha? Ay. Right. Ha? S-T-I-S-T-I-E-L-E. No. Style. Final answer. Dili. Wrong. It's E-Y-L-A. 100 plus 305. Ay, 205. Bato ko yun? Oh, sakto. 205. 105. Ah. 305. Hey, hawa na tayo. 30 plus 60. 90. Hey! 37 plus 15. 5 37. Salam. 4 10. 3 2 2 and a half. 2,000 years later. Dito. 10. Dito. 52 ba? Alay. Hey! Boy, sure na? Oh. Asang ka na. Lagi sa sama man. 9 minus 10. Ano yun? Ayoko manigas. 9 minus 10. 1. Wrong. 0. 9 minus 10. Minus 1. Ganong 1 man? 9 minus ani mong 10. 1 di ay. Ah. Negative. Lemon. Ay, oy. Ay, kabalo ko. Lemon pa kasi kadumon pa siya negative. Negative one. Gani. Ah, nakabalo na negative 1. Ano Ay, siya? minus plus ka. Kaya di ko kabalo. Hangyo man, hangyo. Sige, Minus lang, minus. sige, plus, hangyo. 37.
yapon. 37 plus 7. 5, 4, 3, 9 times 3. 9 times 3. 51! Times 8. Ay, sa'yo. 8 times 8. 26. 76 ba? Ah, pinasunod din. Sure na na? Sure na, final? Di mo ka balay nanay. Pinso din nanay. Final na to. Karon pero mag-isgot sa tangan nung wa man mo nakatubag nga sayon ra. Okay po. Onya, ano man, be? Ngano man nga wala mo nakatubag. Tanaw na to. Apagka undagan pa spaghetti. Ay, onya, gamay na lang ang limonsito. Nagpasabot ra nga wa mo nagtarong eskwela. Mga tingay sa Nakaunon, onya, umili ka tubag. Na. So unya, proud ay mo ana nga magsige mo kating makitaan sa vlog makaingon mo din nga mga bata na. Sakto ba ni nga mga bata? Ngano man tinarong man tong eskwela kay para pag magkauman para away na mo. Dapat karon pa maghuna-huna na mo sa inyong gusto. Alam mo kayo nanon. Dapat Kuya Heart. halimbawa, kuan gusto mo mahimong basketball player. Maka-appeal lagi mo usa kuan sa NBA, PBA, ana. Karon pa niyo po na ninyo. Ay alam mo hulat nga mo dako pa mo dapat bata pa mo magtuon na mo. Halimbawa, ikaw gusto ka mahimong engineer. Practice ka pirmi og math, tanaw ka sa mga YouTube. Dili lang math, tanaw ka sa mga YouTube. Drawing mo. O mga amigo ka kinsay mga engineer, ana. Before mo mayan, tuon sa imo sa eskwelahan. Para pag makabalo na mo sa eskwelahan. Timing pa mga to kay wa pa ko ka kabalo ng langon. Ah, di pa ka timing dito. Kanalo mo. Basta ilawon ka sa kanal ba? Sapay timing ha. Ayaw kalinti. Arbi dumdumi. Ya. May juice! Ay, nakayabo na